One TV Patrol. Balik sa mga balita sa One TV Patrol. Mga kandidato sa barangay may arangkada na sa unang adlaw sa kampanya. Sugod kagahapong adlaw o niadtong adlaw, Oktubre 19, may arangkada na sa unang adlaw sa kampanya ang mga kandidato pagka barangay official o sangguniang kabataan. Sa kick-off o opening salvo sa kampanya, ipakita sa ilang kadasig ang mga partido, labi na sa mga incumbent candidate nga gipaluyuhan sa Team Asinso nga magpapili pagka punong barangay council members, sangguniang kabataan chairman o member council niini. Ang uban gipaagi og motorkada labi na niadtong mga barangay nga lapad og ginsakupan, samtang ang uban nagbalay-balay og himamat. Si Barangay San Antonio incumbent candidate Delia Bunyao, kumpiyansa nga siya ang mugulang mananaog sa Oktubre 30 nga eleksyon, gumikan sa mga programa ug proyekto nga nabubo sa barangay o pagsuporta sa Asinso Uzamis Administration. Tulo sila nga nagpigi sa pagkapunong barangay nga posisyon o adunay kumplitong mga line-up. At tataw og tinaw kaayo tungod kay usa ang nakahatag og kahayag og kadasig ang programa sa Team Asenso. Okay, sa katapusan imong awhag sa ato ang mga supporter dumadapig na to, imo pang dugang awhag nila. Ang akong panawagan sa katawhan diri sa atong barangay sa San Antonio, dili ta magpalipat-lipat kundili mo barug ta kung asa ta makakuha og maayo nga kanang kayuhan para sa matag-isa nato dinhi sa barangay San Antonio uban sa atong pamilya. Misamiston, magpuyong malinawon, malamboon, o malimpayon. Si former Kapitan Raimonda Inday Bindiho, kumpiyansa usab nga siya ang pilion sa mga residente sa Barangay Gango, gumikan sa iyang mga nahimo kaniadto nga siya ang biserbisyong kapitan sulod sa pila ka termino. Sa iyang pagkandidato karong eleksyon, kumpiyansa gihapon siya sa iyang kadaugan, gumikan kay gipaluyuhan siya sa Asinso Administration. Bisan dili kaalyado sa Asinso ang miaging kapitan sa Gango, ubay-ubay gihapong mga proyekto ang nahatag sa ilang barangay ang Asinso Uzamis Administration. Kon palaran siya nga ibalik sa posisyon sa Oktubre 30, mas daghan pang mga programa o proyekto ang mapahimudsan sa katauhan sa Barangay Gango. About sa opening salvo kaganinang buntag at 6 o'clock in the morning, malipayon kaaymi ang Team Asinso tungod sa suporta sa mga tao. So nagpasalamat sa Ginoo nga kini successful o very kanang productive. Mainito ang pag-welcome sa ato ang mga constituents. Kaloy sa Dios, mainito ang pag-welcome. Diin daghan kayo ang ning-participate nga mga constituents uban ang mga ato ang service provider o ang mga katawhan sa Barangay Gango. Unsa pa yung mga program, mga proyekto nga angay pa ihatag or kinahanglan pa sa atong mga constituents sa Barangay Gango? Bahin sa Barangay Gango, ubay-ubay gyud ang gikinahanglan sa ato ang barangay. Sanglit sa unang administrasyon dili man siya alayon sa Asinso, pero kung kabubuton sa Ginoo nga kita ang buligan sa kapalaran, atong ipadayon ang tanang proyekto, ang tanang programa sa Asinso Uzamis. Diin ang ato ang katawhan nakapahimulos na, naka-avail na sa health services, sa medical services, zero bill, sa hospital, sa burial services, sa one family, one professional. Diin ang Barangay Gango, aduna kitay 48 ka mga estudyante nga nalipay nga naka-avail na ini nga programa. Ug usab sa programa sa atong gobernador, ang usa ka pagtabang full assistance sa ato ang farmers gikan sa pag-ani padulong sa pag-harvest nga dako na kay ang puruhan sa mga farmers diin ang ilang panginabuhi ma-uplift na gyud. Alang sa tanang barangay Gango, kami Team Asinso uban sa ako ang mga kagawad
Kagawad Gunggong Burungan, Kagawad Liling Sevilla, Kagawad Luloy Requina, Kagawad Tony Pulpol, Kagawad Grace Sinudibilla, Kagawad Herbert Paridis, and Kagawad Iboy Espiga. 1TV Patrol.